Wala di may kabuhi mo lagi. Sa gutong ka. Wala ni kabuhi ko ikaw sa kangan hadto. Uy, binuang taon diha dong. Uy dong. Nayap. Mayroon panguhag uhong da kay yung uwal, yung gawas yun sa uhong. Para naasal ko'y panuigtuan eh. At kapusig na hanunga ko ka na dagang uhong dito. Manulo ka na dagang bundok. May mga uhong? Wag di uhong. Wag ko makuha anong uhong ron. Di pa guro king subol sa uhong ron sa. May pagmanginhas na lang guro ko di sa unahan. Minhas na lang ko may uhong. Oh no! Naam babae ni Agi diri. Apa man kaayo? Matay, karon pa man kung kita itong bayahan na. Sus, timing nga ani eh. Wan-uwan rabada, sus. Siyar ba itong bayahan na, sus. Di biral dyan ko kita alag mga hinana nga. Siksi kayo ba? Panagsaki masagi sa amo kanipaan. Tingnan ko pahang. Sumbong ko na ako, Bek. Dili ko na akong sinilas diri. Uy, kay porte naman pagka lapo ka. Kasi na, di ka ginasin dari unahan. Dari ko magwag ginason. Aray! Sus! Hindi ang kanal-kanal sa boobs animal! Hala! Hindi ang paa! Papalami ah! Bitik dyan ako! Ako dyan! Kiyog maayo! Tutong ko ni! Nangyari ang taong kong kukuha kinasondong. Uy! Pila ba naman ka? Isa mo ka! Sabi na ito! Mukuha! Buhit na ito sa ubak ko, ma'am! Pila ba ka? Sagot taong ka dong. Uy! Sapak, ma'am, kay! Ako na ikapo na kinong ubak ko! Wala di may kabuhi mo lagi! Sagot taong ka. Wala ni kabuhi ko ikaw sa kangan hadto. Uy, binuang taon diha dong. Uy dong. Nayap. Wala di may kabuhi mo! Ako na ikapo na kinong ubak ko! 1 hour later. Payitag itong bayan! Abi ba na akong dalaga pa to? Sus! Masin naman ay kayo to! Hindi malasa! Nabilin pa pong tao ka akong sakit! Basta kung sinilas to ay nabilin to! Padidi pa tong animal! Sus! Oh, mandi ampay ato day, oy! Ngangi ang bao! Iyang ipasungkap!